makaabot isa asa ko padulong ang balay ugamhanan mong pangalan kanunay nagpang kanunay nagtagbos panginahanglan sa pangalan mo Jesus kumplito sa tanan kaluwasan kadaogan diha kanimo gagikan ay magulang ka na mo basta't ang ngalan mo sandigan o Jesus bayawan ko ang ngalan mo ang kalipay kadasig o katagpawan naalang kanimo namo makaplagan ang pagtuo kung maog paglaom ko gikan kini kay pasalamat alang ang kanimo sa pangalan mo Jesus kumplito sa tanan kaluwasan kadaogan diha kanimo gagikan walay makulang ka na mo basta't ang ngalan mo sandigan o Jesus bayawon ko ang ngalan mo sa pangalan mo Jesus kumplito sa tanan kaluwasan kadaogan diha kanimo gagikan walay makulang ka na mo basta't ang ngalan mo sandigan o Jesus bayawon ko ang ngalan mo o Jesus bayawon ko ang ngalan mo itunitan mo pag-ayon tag-iyak ka sa kinabuhit ko ipangga mo ako ugi mahal mo pag-ayon busang ako aron sa pagdaig sa pangalan mo sa pangalan mo Jesus kumplito sa tanan kaluwasan kadaogan diha kanimo gagikan walay magulang ka na ko basta't ang ngalan mo sandigan o Jesus bayawon ko ang ngalan mo Jesus, bayawon ko ang ngalan mo ania ako Ginoo nagasangpil kanimo ania ako Ginoo nagapaubos sa ngalan mo ania ako
sa kinabuhing gihatag mo. Salamat sa kalinaw ipaambit mo. Salamat sa kalipay gipahari mo. Salamat o Jesus sa kinabuhing bago. Aniya ako Ginoo, nagasangkit kanimo. Aniya ako Ginoo, nagapaubos sa ngalan mo. Aniya ako magpasalamat. Aniya ako sa pagdaig, utang magkapaymay bari mo. Ani ang kinabuhing bago. Salamat sa kinabuhing gihatag mo. Salamat sa kalinaw ipaambit mo. Salamat sa kalipay ipahari mo. Ani ang kinabuhing bago. Salamat sa imong pulong. Salamat sa imong gugma. Salamat nga gidawat mo ako. Di ang kinabuhing bago. Salamat sa imong pulong. Lord, sa imong pulong. Salamat sa imong gugma. Salamat nga gidawat mo ako. Nakita mo na ang kasing-kasing ko. Salamat sa kinabuhing gihatag mo. Salamat sa kalinaw ipaambit mo. Salamat sa kalipay ipahari mo. Salamat o Jesus sa kinabuhing bago. Ibuhat mo na ang tanan, mapag-ulang kalibutan. Ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagkamay pagbugal-bugal. Giantos mo ini tanan, ibuhat mo na ang tanan, mapag-ulang kalibutan. Ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan o gilansang ka, pagkamay pagbugal-bugal. Giantos mo kining tanan, Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang
bayawo. Ikaw ang yukuan, ikaw lamang Jesus talampanan. Gipasaylo mo ang katawhan, gitagpo mong panginahanglan, giobanan, giproteksyonan, sa damhanan mong pangalan. Ang pagbalik isaan mo, mga lawa gihanda mo. Sa pagdaig sa ngalan mo, Ginoong Hesus, ikaw ang akong isimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawo. Ikaw ang yukuan, ikaw lamang Jesus talampanan. Ikaw lamang Jesus dalampanan. Amahan na mo nga Diyos yung magkagagahon. Salamat o Diyos sa imong mga mensahe. Salamat o Diyos sa imong mga pul. Mensahe nga wala kay hunong nga nagpaabot ka namo, nagtagbo ka namo, nanalipod ka namo. Walay hunong nga nag-amuma sa tanan nga imo makatawhan nga misalig midangob kanimo. Ikaw lamang o Diyos ang among sandigan, dalangpanan, pasalamatan, halaran, pasidunggan o alagaran. Kay ikaw ang Diyos tag-iya sa among kinabuhi. Ikaw ang Diyos nga may nagtagpo nag-umuman. Amo kang ipasalamatan, pasidunggan sa among kinabuhi. Kanunay minimong gipanalangin, giatiman. Salamat sa imong mga mensahe, pulong pagtulunan nga imong gihatag o gipahinomdom ka namin. Thank you Lord. Thank you Jesus. Salamat Amahan sa imuhang pag-atiman ka namin. Salamat o Diyos sa imuhang paghatag og dugang panalangin, og dugang kusog, dugang kadasi, kalig-on sa pagpadayon namo sa pag-alagad kanimo. Salamat o Diyos sa mga pulong nga imong nga among naangkon og among madunggan sa among panag-uban diha kanimo. Jesus name. Amen. Og amen. Dalaygon ang Dios ini nga kabuntagon ug may buntag sa tanan. Salamat ta sa pagkamaayos sa Ginoo nga padayon siyang nag-atiman kanato. Oras sa ato karon nga panag-uban alas 5 sa kabuntagon. Oras nga mamalandong ta sa mga mensahe nga gihatag sa Dios sa atong kinabuhi. Nga nagpaabot ang Dios og mga mensahe og nagpahinomdom ang Dios sa matag usa mahitungod sa atong pagpuyo sa kalibutan. Sa atong pagpuyo sa kalibutan mga kaigsuonan, makasinati ta og kabalaka, makasinati ta og kawaladon, makasinati ta og mga kalisdanan. Kining tanan mga kaigsuonan nakit-an sa Dios. Wala malilong sa Ginoo. Ang tanan nakita niya. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan, pahinumduman sa Ginoo ang atong kinabuhi kon giunsa ta niya pag-atiman, giunsa ta niya pag-amuma, o unsay mga mensahe sa Dios sa ato karon nga panag-uban. Mao ni ato rong hisgutan og minaw tag usa ka awit usa sa dili pa ta moadto sa
pagpamalandong siyang mga mensahe. Awit makalangit milagroso. Buntag maayo nga pagig-uban no, ilabi na sa ato mga kigsuonan nga nagsunod usab sa ato ang programa pinaagi sa atong FM station 11.3 og sa uban pang mga FM station nga nag-hook up sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Og maayo nga pagig-uban ni Nicanor Sodaria og maayong buntag Pastor Gideon, God bless. Elvin Singgit Belyagantol, maayong buntag Pastor Gideon. Salamat sa Dios Pastor from watching Manhuyod. May salamat kaayo Brother Elvin. Si Rikia Casa, maayong buntag Pastor. Salamat sa Ginoo kay nagpadayon ang pagwali diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Si Sigani Borlasa, maayong agadra Pastor, taga Sandugan, South UP, Maguindanao. Salamat kaayo sa ato mga kaigsuonan as Maguindanao, no? Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin, magproteksyon ilabi na sa umalabot nga eleksyon, no? Kaya anak lugar medyo naagay mga kanabitang mga balita sad nga dili pod maayo. Pero salamat sa Ginoo nga nagtubag kanunay sa mga pag-ampo kay sa malabot nga eleksyon mga kaigsuonan kitang mga Kristohanon nagmonitor usab mausad na ato ang gimonitor tungod kay apektado gyud ang tibuok nga nasod sa Pilipinas kung dili usab nato dad-on sa mga pag-ampo ang ato ang nasod og dili gyud nato kalimtan ang gidasig sa Dios nga sa matagaron og niya mohimo tag mga pag-ampo alang sa atong nasod. Si Marilyn Oracion, good evening Pastor, I'm watching from Andap Laak, Davao de Oro. Si Chinilin Rico Wagas, blessed evening. Bliss morning Pastor, dalaygon ang Dios sa tanang mga higayon sa panahon. Si Dave Ventura, maayong buntag. O si Norim Ilaw Ganyulon, blessed morning. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan nga mga pulong sa Dios, naghisgot ni sa pag-atiman gyud sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga diin nagdasig na usab ang Ginoo sa matag usa sa mga nagtuo kaniya. Diin iyatang lig-unon iyatang dasigon sa pagpadayon sa pagpangalagad. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo makasinati ta og kapaladon, kaluyahon, kabalaka. Samtang na malandong ko kaganina mga kaigsuonan, gihatag sa Ginoo ang mensahe mahitungod sa usa ka pangutana. Nganong ang tao bililhon man kaysa mga langgam? Alang nimo, nganong bililhon man ang tao kaysa mga langgam?
Kung atong lion sa makadiyot ang ubang mga nasod, mga relihiyon, no? Atong lion sa makadiyot ang uban nga mga nasod, ang ubang mga nasod, mga kaigsonan, mas bililhon nila ang langgam kaysa tao. Nganong moingon ko nga mas bililhon ang mga langgam kaysa mga tao o ubang mga hayop sa ubang nasod? Arita sa Hinduismo, Budismo, sa ilahang relihiyon, ang langgam or ang mga hayop, mga igsoon, ilang gipakibililhon kumbaga ilagay ng giyukbuan. Kay sa ilahang pagtuo, mga kaigsonan, nga ang mga hayop or mga langgam dunay kalag ug dunay espiritu. O niya mukutlo usab na sila og mga mensahe gani sa ubang mga libro. Gani ang langgam mao'y gihimong nagrepresentar sa Holy Spirit. Inana ang ilahang panabot. Pero sa ubang mga filosofiya, ang hayop naasay mga matawag kunong konsensya. Ang konsensya naghisgot ug nagpakita na sa gitawag sa espiritu. Pero alang nato nga mga Kristohanon nga paghatag og gunahuna mahitungod sa kahimtang sa mga langgam og sa tao, mga igsoon, sumala sa gisugilon sa Dios sa Biblia nga mas bililhon gyud ang tao kaysa langgam. Una, ato sa nga tagaan og pagtagad, mga kaigsonan, kay ibin karon, mga igsoon, sa lain-lain nga mga nasod, bisan kani sa Pilipinas, sa atong nasod, dunay mga tao nga gipakabililhon ang hayop, gipakabililhon ang mga langgam o hayop kaysa tao. Una, atong makita na diha sa pag-atiman. Ang mas giatiman ang hayop kaysa tao, labi na sa mga adunahan. Na ay mga adunahan o na ay mga kwartahan nga mas mahal pagpagkaon ang hayop kaysa tao. Mas mahal pa og doktor, tambal, bitamina ang hayop kaysa tao. Mas giatiman pa ang hayop kaysa pamilya. Dunay mga makita nato nga mga kinaiya nga wala na mahaom sa kahimtang nga gusto sa Dios nga makita. Mas gitagaan og pagtagad ang kahimtang sa hayop o kahalanggam kaysa kahimtang sa tao. Sa mensahe sa Dios, mga kaigsonan, nga gihatag sa Ginoo sa akong pagpamalandong, niumol kinig usa ka pangutana nganong bililhon man ang tao kaysa langgam. Una, nga gipakita sa Dios, mga kaigsonan, nganong bililhon ang tao kaysa langgam sa mata sa Dios, sa pag-atiman sa Dios. Una, sa paghimo o pagbuhat sa Dios sa tanan nga naa sa kalibutan, pinasahi ang gipakita sa Ginoo sa iyang pagbuhat sa tao kaysa langgam o sa mga hayop. Ang mga hayop o ang mga langgam, kung imong tan-awon sa unang libro sa Biblia, sa Genesis, gibuhat sa Ginoo ang tanan sa usa lamang kapulong. Mutungha ang mga langgam, mutungha ang mga hayop kaysa tao. Paghimo sa Dios sa tao, imong makit-an nga naghago ang Ginoo.
timan sa pagbuhat sa Dios sa tao, gihaguan niya pag-ayo. Ang pulong gihaguan nagpakita na sa pagkabililhon. Niya gipakita pa gyud sa Biblia nga giampingan sa Dios pag-ayo ang tao. Dili lang kay maunay atong makita nga dakong kalahian sa pagbuhat sa Dios sa tanang matang sa kalibutan lakip ang tao. Ang tao gibuhat niya sama sa iyang dagway, sama sa iyang hitsura, kinaiya, batasan, pamustura, tanan. Gihimo ang tao sama sa iyang dagway. Kinato makita diha sa unang kapitulo sa Genesis, versikulo 26 hangtod sa 27. O gipakita usab sa Dios ang dakong katungdanan sa tao kaysa mga langgam, kaysa mga hayop. Butanga, dili nato ni kalimtan. Dako kitag katungdanan. Kumbaga, dako kitag papil. Sa atong pagpuyo sa kalibutan, kita ang pinakadakog papil. Butanga dili unta kalimtan sa tao. Samtang nagpaabot ta sa iyang pagbalik. Nakit-an ba nimo ang pagkabililhon sa kinabuhi sa tao? Nakit-an ba nato kung giunsa sa Dios pag-amuma, pag-atiman ang tao? Ato ba kining himo usab ngadto sa atong isigataw, labi na sa ato ang Pinoy-anan? Atong hinumduman nga sa atong Pinoy-anan, diha sa inyong Pinoy-anan, imong bana, imong asawa, kung naani mo ang imong ginikanan or naani mo ang imong mga anak, atiman na sila. Ang asawa mo atiman sa bana, ang bana mo atiman sa asawa. Mao ba kini ang nakita nato sa matag-usan nato ka Pinoy-anan? Mao ba kini ang masud-ong sa Dios sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi? Kung giunsa ta pag-atiman o pag-amuma sa Dios, mao ba usab kini ang atong nakatunan sa atong pag-atiman sa atong Pinoy-anan? Dako kay katungdanan ang tao. Ikaw dako kay katungdanan. O gipakita usab mga kaigsuonan kung giunsa pag-atiman sa Dios ang tao kaysa mga mananap, kaysa mga langgam. O gipakita usab sa Dios wala ay laing gihatagan sa ihang dako kay gugma kundi ang tao. Gihatag sa Dios ang ihang gugma sa walay tiktihik, sa walay pugong-pugong. Gipakita sa Dios ang gidak-on siyang paghigugma. Nagsakripisyo siya, gaanto siya, hangtod nga namatay siya aron ikaw ug ako makabaton og relasyon ug tinuod nga panabot sa kahimtang sa ato ang pagpuyos kalibutan. Ato rong hisgutan mga kaigsuonan nganong bililhon ang tao kaysa mga langgam. Dili nato nakalimtan. Gikan sa pag-umol sa Dios sa tao ug sa pagbuhat sa Dios sa langgam. Samtang gibuhat sa Dios ang tanan, langgam, mga hayop, dunay diferensya, dunay kalahian kaysa pagbuhat niya sa tao. Ikaw ug ako, tanang tao, gibuhat, pinaagi sa sakripisyo sa atong Ginoo. Ang tao nakabaton og kamatayon tungod sa sala.
apan gibuhat kita pagbalik. Giumol ta pagbalik. Pinaagi sa kamatayon ni Jesus. Natawo ta pag-usab sa dihang mituog midawat ta sa iyang mga sakripisyo. Nabuhi ta pag-usab, nakabaton tag pagtuo paglaom og gugma. Tanan nga niya nato timan tungod na sa sakripisyo sa atong Ginoo. Giumol ta pag-usab, gipakataw ta pag-usab, gibag-o ta. Usa sa mga problema sa tao, wala kayo ni mamatikdi sa tao. Usa pa gyud sa mga problema, dunay mga tao nga nagtuo apan wala nila ni mamatikdi. Kumbaga wala kay nila masabti. Mao nang kanunay pa nila ning gipangayo sa Ginoo nga bag-uha ko. Ang tinuod mga kaigsunan, dugay ratang gibag-o, dugay ratang giusap, dugay ratang gisakripisyuhan. Wala lang kaayo nato masabti kung unsay mga pamaagi aron kita mabag-o. Kasagaran mga kaigsuonan sa tao nga naay pagtuo sama sa ato karon nga kahimtang, kanunay nato nga mura bitaw nasabdan sa tao nga ang pamaagi aron ang tao mabag-o kanunay mangayo. Dili sayop ang pagpangayo. Ang sayop diha sigig pangayo pero wala mo lihok. Yes, gihatagan ta og mga pamaagi sa Ginoo, pangayo, pagampo, samahan, pinaagi siya ngalan. Pero maunay naghari sa tao nga kung mangayo siya, tagaan siya. Kanus aman mo abot ang imuhang gipangayo? Ang Dios mga kaigsunan, kumplito siyang nagtudlo. Ang Dios nga itong gilagaran, hingpit siya nga nag-umuma nato. Buti pasabot, wala niya bitina ang tao. Wala niya pasagdi ang tao. Wala ipakita sa Ginoo nga ang pamaagi aron ka tagbuon, aron ka panalanginan, aron ka ayuho mabag-o. Puro lamang pangayo. Kasagaran sa tao, puro pangayo pero walay panahon. Puro pangayo pero walay buhat. Usa sa mga problema mga kaigsunan, wala kay masabti sa tao kining mensahe kung unsa kabililhon ang tao kaysa langgam. So muna ato rong hisgutan. Ablihi inyong Biblia samtang nagpatalinghog mo or nagpatalinghog ta sa pulong sa Dios. Ablihi inyong Biblia diha sa libro sa Mateo, diha sa kapitulo 6, mahitungod sa Dios og sa bahandi. Diha sa bersikulo 25, nag-ingon ang Dios. Ato ning basahon gikan gyud sa 24 kay diha nasud ang Dios ug ang bahandi. Dili mahimo ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon kay mahitabo gayod ang iyahang nga dumtan ang usa ug usa iyahang higugmaon. Uno nga niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kamo kabalaka unsa inyohang kanon ug imnon aron kamo mabuhi o sa inyohang ipiste. Dili ba mas bililhon paman ka maban ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa bisti? Tan-awa ang mga langgam, wala sila magpugas ug wala mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan atua sa langit. Dili ba mas bililhon paman kamo kaysa mga langgam?
kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa inyong kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka. Naghisgot siya og pulong pagkabalaka kay mao'y kasagaran nga nakit-an sa Dios sa panahon nga nataw kining pulong bahandi or salapi o mga butang nga gipakabilihon sa tao. Ang Dios mga kaigsonan nagdasig kanato nga sa makadiyot ato ang tagaan panahon ang pagtan-aw ug pagsudong sa kahimtang sa mga langgam. Wala magpasabot nga atong sundugon ang kahimtang sa mga langgam. Wala sila magpugas, wala sila mag-ani. Dili na maoy gusto sa Ginoo nga maupoy atong makatunan. Nga kumbaga dili sa tamulihok basta sigir tagpangayo. Wala magpasabot ang Dios nga dili na lang gyud ta mubuhat kay okay na nang hayo. Mura ba kumbaga si Lord na'y bahala? Relax lang ko. Siguro inana ang nakita sa Dios sa kinabuhi sa ubang mga tao. Pero dili nato isundog, ikumpara ang atong kaugalingon or isama, ipariha sa uban tungod kay nagtudlo ang Dios sa matag usa. Ilabi na gyud sa mga taong nagtuo kaniya. Ang mensahe sa Dios niining maong mga pulong nga ato akarong hisgutan. Ang Dios nga atong gialagaran lahi ang iyang pag-atiman. Iyang gipakita ang kalahian sa iyang pag-atiman kaysa mga langgam. Og ang kalahian sa iyang pag-atiman kaysa tao. Gani, iyang gipakita og iyang gipahinumdum karon sa atong panag-uban. Ang kalahian bisan gani sa iyang pagpahimugso sa mga hayop, sa mga langgam ug sa tao. Kita mismo nakakita, nakadungog og nakahinumdum nga ang tao gisakripisyuhan pag-ayo sa Dios. Kumbaga, grabe ang iyahang, kung sa tao pa, grabe ang iyahang paningkamot, tinguha, nga mas pinasahi, mas pinakamaayo ang tao kaysa mga hayop o sa mga langgam. Diha pa lang sa pagbuhat sa Dios, diha pa lang sa pagbuhat sa Dios sa tao o sa langgam, ato nang makit-an ang kalahian o kalahian usab sa pag-atiman sa Dios sa langgam o sa tao. Ang tao, ikaw ug ako, dili lang kay giampingan sa Dios, kundili gitagbo pa sa Dios ang tanang bahin sa atong pagkatao. Ma-espiritual, even sa atong kalag, bisan sa mga material, bisan sa atong pisikal. Lamang ang pagtagbo sa Dios nag-agad sa trabaho sa tao. Nag-agad sa lihok sa tao. Ang Dios mga kaigsuonan, hingpit nga naghatag og pagtulunan, hingpit nga naghatag og mga pamaagi. Wala say huno nga nagmaymay, nagtambag, nagdasig, nagpahinumdum sa tao. Gipakita sa Dios sa ato ang pagpangalagad, sa atong pagpuyos kalibutan, nga atong lilion sa makadiyot ang atong mga trabaho. Uyon ba ni sa kabuton sa Dios? Ang ato ang panabot, ang ato ang pagtubag sa pamaagi sa Ginoo, napahaumba sa mga pulong sa Ginoo.
Like example, ang Diyos magtatagbo. Yes, ang Diyos magtatagbo. Makahimo siya sa pagtagbo sa tanan nga atong gikinahanglan. Pero before nga maangko nato ang pagtagbo sa Dios, gauna ang pamaagi sa Dios. Kung unsay atong kahimtang karon, maunay resulta sa atong gibuhat kagahapon, sa atong gihimo kaniadto. Mao bitaw nang dili nato kalimtan sa atong pagpuyo sa kalibutan nga ang pagkabililohon nga gipakita sa Dios sa tao ug sa mga langgam angay natong masabtan. Ikaw ug ako lahi kayo ang pag-atiman sa Dios sa tao kaysa mga langgam, kaysa mga hayop. Ingon ang Biblia, ingon si Jesus, ang mga hayop, ang mga langgam, wala sila magpugas, wala sila mag-ani kaysa tao. Ang tao, gauna ang pagtudlo, gauna ang paggiya. Kumbaga, gisangkapan ta sa tanan. Giatiman manggani sa Dios ang mga langgam. Wala pa sila mag-ani, wala pa sila magpugas. Unsa pa ka kita nga gitudloan ta sa pagbuhat? Unsa pa ka kita nga gitudloan ta daan mga kaigsuonan before ta mo ani? Gitudloan ta unsaon pagpugas, unsaon pagbuhat. Mauy usas mga problema sa tao nga wala kayo niya masabti ang pamaagi sa Ginoo. Kung ang langgam nag-ani, kung ang langgam nagkaon nga walay gipugas, nga wala mag-ani, unsa pa kaha ang tao mga kaigsunan nga gitudluan sa pagpugas o gitudluan o gitagaan sa Dios o gigayon sa pag-ani? Nganong mabalaka pamanta? Wa man gani mabalaka ang mga langgam nga wala sila magkaton sa pagpugas, wala sila atimanak, wala sila tudlui sa pagpugas, ni wala sila tagaig higayon ni kapasidad sa pagpugas o pag-ani. Nakakaon man gani sila sa pagkaang tao. Nga wa pa siya mo ani, gitudluan na siya sa pagpugas. O gitudluan sa unsaon pag-ani. Wala magkulang ang Dios aron ang tao matagbo. Pero ang pangutana, ang mensahe nga atong nasabtan ug nadunggan sa balaang kasulatan, natanawa ang mga langgam, wala sila mag-ani, wala sila magpugas. Buot ba ipasabot nga dili na lang kamo trabaho, pagdaig na lang sa Ginoo, pag-awit na lang sa Ginoo? Mga higsuon, dili ka kakaon. Dili ta pareha sa langgam. Ang gipakita diha kalahian sa pag-atiman sa Dios sa langgam ug sa tao. Gusto sa Ginoo nga ato ning masabtan kung giunsa ta pag-atiman sa Dios. Ang langgam wala tudloi sa pagpugas, ang langgam
wala tudluis sa pag-ani, og labaw sa tanan wala sila kapasidad ana. Wala sila ability or abilidad. Wala sila kakayanan. Ikaw og ako gitagaan tag kakayanan, gahom otoridad sa paghimo ni ana aron matagbo ang unsa may atong gikinahanglan. Sa imong sitwasyon, sa atong sitwasyon karon, nanginahanglan kag pagkaon, gi-provide sa Ginoo ang pamaagi aron ang pagkaon moabot sa atong Pinoy-anan. Wala magpasabot nga may pailanggam na lang ko, Lord. Kay wala mag-ani, wala pun magpugas pero nakakaon. Kumbaga, kung imong tan-awon ang sitwasyon sa langgam o sa tao, layo kayo ang langgam. Una, sa pagbuhat pa lang sa Dios, sa paghimo sa Dios, sa tanang matang, sa langgam, sa tanang klaseng hayop, pinasahi ang tao. Ang problema, mao ba ni nakit-an sa tao? Mao ba ni nakatunan sa tao? Na kung giunsa ta pag-atiman sa Dios, mauusab unta ang pag-atiman nato sa atong kaugalingon ug sa atong Pinoy-anan. Ug ngadto na sa atong isigataw. Pandaghan ang mga tao nga mas giatiman. Ang hayop, ang langgam kaysa tao. Dinhi gipakita sa Dios sa ato karon nga panag-uban nga atong mahinumduman kon unsa ka importante sa mata sa Dios ang tao. Ang tao ihang gitagaan og hiyas, talento, abilidad, uban pa. Ug gawas pa ni ana gitudloan sa Dios ang tao sa pagbuhat. O gihatagan sa Dios ang tao og paglaom nga ang tanan natong gibuhat ato gyud ang anihon. Kumbaga dili ta kalikay sa resulta sa atong mga buhat. Mao bitaw nang sa wala pa ta mobuhat mga kaigsunan, iya na tang gitudluan kung unsay angay natong himuon buhaton. Kay walay buhat nato nga dili mo resulta. Mo resulta gyud na. Nangandoy bata nga makalingkawas sa kalisod? Nangandoy bata nga na makalingkawas sa kabalaka? Nangandoy bata nga makalingkawas sa mga problema? Kanang tanan gitudlo sa Dios. Kanang tanan di dili ta makalingkawas kung wala tay buhaton. Ang pulong pagpangayo nga gihatag sa Ginoo nga kahigayonan, wala niya ihikaw sa tao. Nangayo tag kaayuhan, nangayo tag panalangin. Pero kanang tanan maangko nato na pinaagi sa atong pagpaminaw kaniya ug pagsunod kaniya. Nganong kinahanglan mang maminaw ug mosunod? Sa dihang nangayo ta, for example, nangayo ta og pagkaon, wala gipakita sa Dios nga diha-diha mag-ulan og pagkaon. Ipakita sa Dios kung nangayo tag pagkaon, ang iyang gihatag pamaagi. Og dihas pamaagi, dapat maunay atong nadunggan. Dapat maunay atong nasabtan.
Kung unsa ang atong nasabtan na dunggan, dapat ato ng trabahoon. Kaysa dihang ato ng trabahoon, sa unahan, kanang atong gipangayo karon, atong maangkon. Nangayo ba ka sa Dios nga imong mga anak at imanon? Nangayo ba ta sa Dios nga atong mga anak na ay kaugmaon? Kanus aman mo abot ang gipangayo natong kaugmaon alang sa atong mga anak? Moabot siya sa dihang duna kay buhaton, sa dihang duna kay himuon. Unsa may mga pamaagi sa Dios aron ang atong mga kabataan, for example mga kaigsuonan, aron makabaton og kaugmaon. Una, ato silang tudluan, ato silang giyahan, ato silang tagaan og panahon aron tudluan sa mga pulong nga gibilin sa Dios alang kanila. Mao bitaw nang ingon ang Dios mga kaigsuonan ngadto sa iya mga katawhan diha sa libro sa Deuteronomio kapitulo 6 sugod og 5, 6, 7 nga kinahanglan ang mga ginikanan mutudlo gyud ngadto sa ilang mga kabataan. Tudluan sa pulong sa Dios, tudluan sa balaod sa Dios, tudluan sa pamaagi sa Ginoo. Pangutana, mao ba ni ang gitagaag pagtagad sa mga ginikanan aron tinuod nga dunay kaugmaon ang kabataan? Daghang mga ginikanan nga ang gi-provide sa ilahang mga kabataan pagkaon lamang. Daghang mga ginikanan nga nagtuo nga ang solusyon aron na sila kaugmaon edukasyon. Dili sayo, dili sala, dili sayop nga ato silang paeskwelahon. Pero daghang nag-eskwela nawagtang ang kaugmaon kay wala di ay panahon ang ginikanan sa pagtudlo nila sa pulong sa atong makagahom. Dili enough o dili kanang insakto nga mauragyoy ato ang trabaho ang pag-atiman sa atong mga anak paghatag og pagkaon. Trabaho ka, magnegosyo ka para pagtagbo sa imong mga anak alang sa ilahang mga panginahanglan silang pag-eskwela. Dili na sa sayop. Ang sayop diha wala na kay panahon sa imong mga anak pagtudlo sa pulong sa Dios. Nagpahinumdum ang Dios kung giunsa taniya pag-atiman. Yes, God is provider. Pero asa man siya nagtagbo, giunsa man niya pagtagbo ang tao. Una sa tanan, gitagbo ang tao mga kaigsuonan pinaagi sa pulong yang gibilin sa Biblia. Kung ikaw ug ako mubuhat ra gyud ani, mo resulta gyud na. Walay gitudlo sa Ginoong dili mo resulta. Kung gitudloan ta, buhata sa walay pagtandi ni bisan kinsa, ni pagpangumpara. Trabaho ka. Kay ang imuhang pagtrabaho, muani gyud ka. Muani ka. Trabaho ang pamaagi sa Ginoo. Ang pamaagi sa Ginoo tudloan nato atong mga anak. Ang pamaagi sa Dios mga kaigsuonan, giyahan nato atong mga anak sa mga pulong sa Dios. Muani ta anak. Muani ang ato ang mga anak. Pero sa may gibuhat sa tao, sige ragpangayo. Lord, panalipdi ang akong anak. Kanus aman masinatian ang panalipod. Kanus aman masinatian sa atong mga anak ang panalipod sa Dios. Nagsugod ang panalipod sa Dios sa diha nga mihatag tag panahon sa atong mga anak.
bililhon kayo ang tao kaysa langgam. Kay una, sa wala pa tamo ani, gitudluan ta. Sa wala pa tamo kaon, gigiyahan na ta. Unsay angay natong kanon, unsay angay natong himuon, buhaton, gitudluan ta. Munang, dili ta dapat mabalaka kung ang atong gihimo o gibuhat haom sa mga pulong nga naa sa Biblia. Pero kung sa atong pagbuhat karon, sa ato ang pagtrabaho karon, bulag kaayo sa pamaagi sa Dios, dili nimo malikayan ang kabalaka. Ngano man, wa man kay maani nga kaayuhan kon ang atong gihimo dili subay sa balaang kasulatan. Usa sa mga gipahinumdum sa Dios samtang namalandong ko, nini nga sayo sa kadlawon hangtod karong apit naman alas 6, gusto sa Ginoo nga makakat-unta sa pagbuhat, sa pagtrabaho. Kay ang mga tao karon, gamay ang trabaho, dako ang pagpangayo. Subok kay tan-awon sa Dios nga ang tao sige pangayo, pero wala mo trabaho. Nangayo ta og kaugmaon sa atong mga anak, example, gitrabaho ba nato atong gipangayo? Gitudluan ba nato sila sa pulong sa Dios? Timan nga ang makahatag og maayong kaugmaon 100% ang pulong sa Dios. Sa kunang gikaingon, dili sayop ang pagpaeskwela. Pero kung ang pagpaeskwela gisalig nimo ug wala nimo tudloi ang mga bata sa Biblia, dili na maoy hingpit, dili na maoy kumpleto. Muna nga alang sa atong mga kaigsunan nga layo sa pamilya, layo sa inyong mga anak, ayaw ninyo tuuhi nga ang inyong mga sakripisyo mamunga og maayo kung wala mo'y panahon sa inyong mga anak pagtudlos pulong sa Ginoo. Dili igo ang pagdasig ngadto sa atong mga anak, nak, adtog simbahan, paminaw ani nak. Kita mismo mga ginikanan mangunay sa pagtudlo, sa pagpangmusta sa atong mga anak. Doon na ba sila'y pulong sa Dios? Doon na ba sila'y bersikulo? Doon na ba sila nasabtan nga mga pamaagi sa Ginoo? Diha na to makitaan ang tinuod nga ikaw gitagbo sa Ginoo. Gusto ba ta nga tagbuon sa Ginoo atong mga anak? Trabahoa karon. Trabahoa. Inana ang pag-atiman sa Dios sa tao. Wala ipakita sa Dios nga sundugon na to ang mga langgam. Nga dili na lang magpugas. Dili na lang bunuumuan pero makakaon. Kung giatiman sa Dios ang mga langgam, mas giatiman ta sa Dios. Kanus nato na makitaan. Nasabdan ba nato ang pag-atiman sa Dios? Daghang kayo mga tao, mga kaigsuonan, wala kayo makasabot kung giunsa sa Dios pag-atiman ang tao. Kasagaran, pangayo, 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 pangayo. Lord, panalangini ko. Lord, ayuha ko. Lord, ang ending na lang, itugyan ko na ang tanan. Ang pagpanugyan, mga kaigsuonan, mao ang pagsunod sa mensahe sa Dios.
Mao na'y tinuod nga pagpanugyan. Kung nanugyan ka sa Dios, sunda ang pamaagi sa Dios karon. Kay mo resulta gyud na siya. Dunay sayop nga gipakita sa Ginoo sa kahimtang sa tawo mo ni. Nanugyan ta. Pero wala ta maminaw niya. Naminaw ta, pero wala nato siya sunda. Ang tinuod nga pagpanugyan mga kaigsunan, gisunod nato ang pamaagi sa Dios nga atong gilagaran. Itugyan ko kanimo ang akong kinabuhi. But ipasabot ang atong kinabuhi nagkinabuhi sa pamaagi sa Dios. Ang amahan nagkinabuhi sa mga pulong sa Dios. Ang inahan nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Ang mga anak nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Igsuon kos Ginoo mo na'y tinuod nga pagpanugyan. Nanugyan ba ka sa imong kinabuhi? Ato ba na nasabtan? Dapat lang nasabtan na nato karon. Ang tinuod nga pagpanugyan aron dili mo resulta kabalaka. Hinuon mo resulta tinuod nga pagtuo, pagsalig, paglaom, paghigugma sa Dios. Ikinabuhi gud ang pulong sa Ginoo. Unsay may mga pulong sa Dios aron ta iyang panalanginan. Tahuron nato siya, sundo nato siya, tumano nato siya. Kapila man ta manugyan, o niya wala ta mobuhat. Nabay resulta? Wala. Kung nanugyan ta, Lord, ako itugyan ang ako ang kinabuhi. Hisgod ganig kinabuhi, mapisikal, spiritual, even emosyonal. Di ba maumanay kasagaran nato nga, o niya moingon na nga, di na kumabalaka kay gitugyan na nako sa Ginoo ang tanan. Gitugyan na nako sa Ginoo. Sure ka, gitugyan na nimo sa Ginoo? Kung gitugyan nato ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo, ming sunod ta sa hingpit nga pamaagis Ginoo. Sao nato pagsunod kung wala tay pagpamalandong? Muna mayon ko. Gipakita ni Jesus ang tanang pamaagi. Buntag pa lang, kadlawon pa lang, si Jesus mga kaigsuonan nag-ampo na. Sa Marcos kapitulo 5 versikulo Marcos kapitulo 1 versikulo 35. Ingon siya dinhi mga kaigsuonan. Marcos 1 kapitulo 35. 1 kapitulo 35. Ingon siya dinhi, kadlawong pagani mibangon na si Jesus umigawas sa balay, miadto siya sa usa ka dapit nga mingaw ug nagampo dito. Ang pulong pagampo mao ang pagpakisayod sa unsay angay natong buhaton. Pagpakisulti, pagpangonsulta. Lord, the time nga mag-pray ka, the time nga gitagaan taghigayon nga ma-examine nato atong kaugalingon, ma-evaluate nato atong kaugalingon, kung tinuod ba nga nagbuhat ta sa pamaagi sa Dios. Timan unsay atong gipugas karon, ato ginanihon. Kung nagpasagad ta, nagpabaya ta, sahay mga kaigsoon na nasayop ang tao sa paggamit nga aning pulong, si Lord na'y bahala. Si Lord na'y bahala. Nya nagpasmo-pasmo ka. Si Lord na'y bahala. Unya, perti kang hago Unya, moingon ka nga, ikaw na'y bahala, Lord. Nga mutagbo sa maayong panglawas. Ikaw na'y bahala, Lord, nga
Muatiman sa akong lawas. Tagaay kog maayong panglawas. Kanang pagpangayo nato og tagaan tag maayong panglawas. Sawa pagani ta mangayo, gihatag na sa Ginoo eh. Nangayo tag pagkaon, gihatag na sa Ginoo. Mao bitaw na niingon ang Ginoo, sa wala pa mo mangayo, gihatag na sa Ginoo. Like example, ang babae nangayog maayong buutan, maayo og buutan nga bana. Pero ang gibasihan ang nahitsura. Lord, tagay kog buutan nga bana. Pero ang gisunod ang hitsura. Gwapuha gud niya gud. Aka na gyud kay gwapo. Ang lalaki mangayo og buutan nga asawa. Lord, tagay kog buutan nga asawa. Aka ni Lord kay perting gwapaha. Kani Lord kay dili tiguang. Kani Lord kay kuan. Naday nangayo nga ikaw mo'y magbuot. Kung nangayo ta, hulata ang kabubuton sa atong gipangayuan. Bililhon kay tas mga langgam. Kay sawa pagani ta mangayo. Gitagbo na ta. Gihatagan na ta. Pero maubay ato ang giatiman, ang gihatag sa Dios. Maubay atong giatiman ang gihatag sa Dios. Unsa may gihatag sa Dios? Pamaagi para atong trabahon. Muna nga sa akong kinabuhi mga kigsunan, ako ning idasig ninyo. Samtang pagsugod na kong pagpamalandong sa pulong sa Dios, ang pinaka-importante nga ako nakitaan, ang pamaagi. Pamaagi. Gitudluan taon sa paglikay, gitudluan taon sa angay natong buhaton, labaw na nga gitudluan taon sa angay natong isulti. Kung unsay atong gibuhat, kung unsay atong gisulti, mga kaigsuonan, maunay makitaan sa atong kabataan ug maunay ilang makatunan. Ako nagtuo nga sa imuhang kinabuhi, sa imuhang sitwasyon. Dili ni nato ilaron ang atong kaugalingon. Dili na nato ilaron ang atong kaugalingon nga sa pagtuo nga kana bitang pagsulay ra ni. Kumbaga naatas kawaladon, maingon tang pagsulay ra tanan. Dili biya na tanan pagsulay. Kung dunay mga kawaladon, dunay mga problema, dunay panginahanglan. Sometimes ang Kristohanon muraog ang nakatunan rebuke na lang. I rebuke kalisod. I rebuke daotang espiritu, daotang kinaiya. Murag mao na lang na papel sa Kristohanon. I rebuke balatian. I rebuke niya sig rebuke balatian. Nagpasagad ra pud sa kaugalingon. Kung rebuke nato ang kalisod, balatian uban pa. Sunda ang giingon sa Biblia. Sundon nato. Ina imong tapad sunda. Si Ashley niingon siya diri, that's true. Ako ani nga tagaan og pagtagada inyohang mga mensahe. Kay mao gyud ni gihatag sa Ginoo sa ako ang pagpamalandong karon. Sa dihang nang mata ko kaganinang kadlawon. Nga gusto sa Ginoo nga makit-an nato ba nganong bililhon ta kay sa mga langgam.
ang gipakita sa Ginoo nga giatiman ta sa wa pagani ta. Mangayo gihatag na sa Ginoo tanan. Si Ashley Acol, true pastor, kung ano ang hingiin mo, yun din ang ihatag ni Lord. Lamang, insakto na siya kung unsay imong gipangayo, ihatag na ni Lord kung imong gitrabaho ang pamaagi ni Lord. Nangayo ka og buutan nga bana, pero ang imuhang gibuhat dili pamaagi ni Lord. Ang kondisyon sa kasing-kasing, ang kagwapo, ang kaibog, di resulta nagkaapeki, nagkaproblema. Nangayo ta sa Ginoo og like example, panalangin. Maura man gyud nay kasagaran. Mao bitaw nang diha gipakita ang Dios og bahandi. Nangaytag bahandi. Sa pagpangayo pa lang, gihatag na sa Ginoo. Ang iyang gihatag pamaagi, mensahe. Wala ihikaw sa Dios ang bahandi. Kay kabalos ang Dios, mga kaigsuonan, nga magamit nato ang bahandi para paghimaya niya, para pag-alagad niya. Ang problema, gigamit ang Dios para sa bahandi. Lord, tagbo ako ani Lord. Lord, tiyali ko ani Lord. Mga igsuon, ang tanan nga naas kalibutan, ingon ang Dios ato. Kanus amana nato maangkon, mabatunan. Sa panahon nga ikaw ug ako makit-an sa Ginoong kasaligan. Kanus aman ta mahimong kasaligan sa panahon nga ang mga pulog mga mensahe bala ang kasulatan ato nang nakatunan. Unsa may mga pamaagi aron nga nagpakita nga nakakaton ta, nagkinabuhi na ta sa unsay gisulod o gisulat sa Biblia. Mo na atong eksaminon karon nga sa atong pagkakristohano na bagyo tay nakatunan. Ug ang unsa may atong nakatunan ato bang gikinabuhi na. Timat nini, unsay imong gibuhat karon, imo nang anihon ugma ug sumalabot. Ayaw ka balaka pag doon na kay gibuhat. Ayaw ka balaka kung doon na kay gipugas. Ayaw ka balaka kung doon na kay gitrabaho. Gusto kang panalanginan sa Ginoo? Buhata ang unsay pamaagi sa Biblia. Sige pangayo, Lord, bless ko. Pero about sa paghatag, about sa kanapulo, magbagulbol, negatibo ang huna-huna. Ikaw ba na? O sa may kapuslanan nga sige kag pangayo, nga wa kay maani. Wa pagani ka mangayo dapat doon na kay gibuhat, doon na kay gipugas. Nainangutana nako kagahapon. Nainangutana nako kagahapon usa ka alagad sa Ginoo. Ang iyahang asawa, maestra. Kay bag-o pa gyud mi nga lugar diri. Unya matud pa nila naglisod sila tapod sa mga tao. Unya usapod ana na sila'y misyon, misyonary. Kumbaga na ay suporta. Unya inaana man gud ang sitwasyon. Pag naay suporta, doon na gyud nay reporting. Dili makaka dawat og suporta kung wa kay reporting. Unya diha ang struggle sa reporting kay usahay matud pa sa ako ang nihapit diri nga tinuod gyud tungod sa kanang ma-pressure ka sa report, matud pa makapamakak na lang ka. Kay kung dili ikumpleto ang imong report, dili pod kumpleto ang imong suporta. Munay usas mga problema sa simbahan nga
na ay suporta. Dili ang pamaagi sa Dios. Unya kung nakapamaka ka tungod sa imong report, moani kag blessing, dili. So sige siya og pang-interview kung unsay gibuhat sa Ginoo, unsay gyud ako pamaagi. Ang tinuod mga kaigsuonan, gisunod ra gyud nako ang pamaagi sa Biblia. Ang iya sa Ginoo, stricto me. Ang among ikanapulo, wala namo kana. Wala sa namo gastuha. Lain ang migasto, lain ang mikaon. Simple kayo. Lamang, before na mo ihatag, before na mo itugyan, nangayo migiya. Lord, giyahi ko. Ipabati sa kong kasing-kasing ang imong giya. Kung kinsay imong pakanon, kinsay imuhang pagastuhon, kay kini imo man. Sukad nga maunay akong gibuhat, gitagbo ko sa Ginoo. Sukad nga akong gihimo ng tanan, wala ko pasagday sa Ginoo. Maunay akong gitudlo sa mga kapastoran, maunay akong gitudlo sa mga alagad sa Dios. Ihatag ra ang iya sa Dios. Kay balaan kay na. Kung Kristohanon kakaron nga nakadungo, ihatag ang iya sa Dios. Before na ni ihatag, pag-ampo kung kinsay gusto sa Ginoo nga katagan. Ihilak ko na sa inyong atubangan, pagpamatuod nga kinasing-kasing ko nga nagdasig ka ninyo. Kay maugunay 100% nga mo resultag panalangin sumala sa atong gipangayo kaniya. Naaragyan na sa tao kung nagtuo pero negatibo. Siya rampoy mo ani. Pero ang lang ninyo, ako mga pag-ampo, sulay ang Ginoo. Di ba ka na inyong trabaho? Di ba ka na inyong negosyo? Bisag unsa na kagamay. Matud pa sa atong Ginoo, mahimo ng maayong yuta, mahimong maayo ng puy-an. Maunay gisulat sa Malakias, Kapitulo 3, 10, 11, 12. Sige pangayo pero dalo sa iya sa Dios. Sig pangayo. Pero negatibo sa pamaagi sa Dios. Pangutana, Kristohan kang tarong anak? Patubangan sa Dios? Dili. Mauna nga, sulay ang Ginoo. Di ba makita nimo ang pag-atiman sa Dios nimo, labaw kay sa mga langgam. Oras na sa akong pagpanimilit sa atong programa, ako nagtuo nga, na-bless ka, og i-bless usab kini suban. I-share ni kini maong programa, kini maong mensahe, kay mauni gihatag sa Ginoo sa akong pagpamalandong karon. Mauni gihatag sa Ginoo samtang nakigsulti ko sa Ginoo. Ug ako nagtuo nga dili lamang kini para nako, kundi alang nimo kanatong tanan. Katuni ang pagkinabuhi sa balaang kasulatan in 100%. Kay ang Dios muhatag dili 99%, 100%. God bless. Ang Dios magpanalangin sa ato ang matag-usan nato kakinabuhi og sa pagpanarbaho, pagpanegosyo. I declare blessing. Ang blessing nga gihatag sa Ginoo kanang nakakataon ta, nakadungog ta og nakasabot ta sa pamaagi niya. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong, mga mensaheng pamaagi. Nga tinaw klaro kayo nga namong nasabtan. And thank you so much Lord nga imo kaming dasigon og tagaan gugma sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. Nga imong makit-an sa among kasing-kasing ang tinuod nga gugma namo kanimo. Dili sa bahandi. I-bless Ginoo ang matag-usa sa pagkinabuhi sa imong mga pamaagi nga sa among nasabtan madunggan sa among panag-uban. Amahan, lig-una kami. Bless Ginoo ang among mga kinabuhi, ang among mga kamot, ang among mga tiil,
sa paglakaw o paghatag o paghimo o pagtagbo niini. I declare blessing sa matag Pinoy anan. I declare blessing right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Salamat Lord sa imong panalangin. Nga mao ang imong pulog pamaagi nga among nakatunan. Among gipangayo nga imo kaming giyahag ubanan sa among pag-apply niini. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ako nagtuo nga sa imong pakig-uban sa tong programa. Gi-bless ka. Ang tinuod nga blessing nga animo kanang nakasabot ka sa pamaagi sa Ginoo. Kini nyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong butag and God bless kanatong tanan. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,